Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay, ug gitudluan niya sila og daghang mga butang. Sa pagkahapon na giadto siya sa iyang mga tinun-an. Hapon na karon kaayo ug awaaw na kining dapita. Busa paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay aron makapalit sila makaon. Apan mitubag sa Jesus kanila, kamoy mupakaon kanila. Ug unya nangutana sila, kami ba'y imong papaliton og pagkaon nga mobili og mga 2 kagatos ka denaryo aron ipakaon kanila? Ug nangutana si Jesus kanila, pila ba kapan ang inyong dala? Susihan ninyo. Sa nasayran na nila kini, miingon sila kaniya, 5 kapan ug 2 ka isda. Unya gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga papundok-pundokon ang mga tao og palingkuron sa lunhawng mga balili. Busa nagpundok-pundok ang mga tao og nanglingkod sa tinagkalim-an og sa tinaggatos. Ug gikuha ni Jesus ang 5 kapan ug ang 2 ka isda, ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya iyang gipikas-pikas ang mga pan ug gihatag sa iyang mga tinun-an aron iapod-apod ngadto sa mga tao. Iya usab nga gibahin-bahin ang mga isda alang kanilang tanan. Nangaon ug nangabusog ang tanan, ug ang nasalin sa pan ug isda gihipos sa mga tinun-an, ug kini nakapuno ug napulog 2 ka bukag. Niadtong nangaon sa pan 5,000 ang mga lalaki. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kay bawo mo pila ka buok tanan nangaon atong pan? 5,000 ang lalaki lang. Sa ato pa napatoy babay, nya mas daghan biya ning babae usahay napagoy bata. Daghan gito. Nya 5 ra ka pan. Kamo naamoy 5 ka pan. Nya naay mga silingan ninyo nga mga 500 ka buok mangayo. Muhatag mo dili. Tubag. Pangbata tubag pa. Mutubag mo dili. Itaw. 5 ka buok imong pan, nya nakay 6 ka buok anak, nya imong silingan mga 500 ka buok mangayo sad. Unsaman? Muhatag ka dili. O gusto mong mudaghan imong pan, ihatag ba? Mao nang nahitabo. Ang mga apostoles siya palaktan ni mga tao kay 12-13 gutatanan dang Hesus nya 5 ka pan di ilang bahin-bahinon din agay sila matagsa. Mo to mga tao nga sobras 5,000 basig niabot og mga 10,000 tingali. Papuliasan na sila mamalit dito kay kita mangaon sa tag-ato samtang mga tao manlakaw po na sila gila. Oy niingon man si Jesus, kamo mo'y mo pakaon nila.
kanang inyong 5 kabukpan maunay ipakaon nila, pasti lang dako ang problema. Pero ang dako kayong og nindot kay nahitabo kay wa maproblema si Jesus, wa sad maproblema ang mga apostoles, nawa ilang problema. Kanusa nawa ilang problema? Sa dihang gisugda na nila paghatag ang mga pan gikan sa kamot ni Jesus. Ilang gi apod-apod gikan sa kamot ni Jesus, dili gikan sa ilang kamot, gikan sa kamot ni Jesus. So ang ilang pan gihatag usa nila sa kamot ni Jesus, paghuman giapod-apod. Na problema wa na. Nga naman midaghan og maayo nya, pagkadaghan og maayo nabusog gitong tanan. Pagkabusog na napamanggi mga sobra, sige hatag, sige daghan ang pan, pusa pila may na sobra, 12 kabukag. Ingon dayo si Jesus, ganihan na problema mo kay 5 ka pan, di na ta magtagsa, hala pagtagsa mugbukag, hutda na ninyo kaon ang 12 kabukag, kay 12 man mo kabuok nya, ganihan na problema man mo kay wa ko mo pan, pero busog na sila, na apil man sa sila kaon, sobra ag 12. Ingon si Jesus, tanawa, hutda na ninyo kaon, tagsa mo kabukag, nangutkot na sa sila suop, silang daghan na sa danon sa ni pagkaon nato ani. Sa may mensahe kani di ay gugma makapadaghan. Tanawa ng babae laki maghigugma ay mudaghan ang tao. Ang pari o ang madre maghigugma ay mudaghan ang sakristan. No, di ba? Mudaghan kita basta maghigugma ay. Pero mag-away na kita, mag-iyahay, patay. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon gyud si San Juan, ang nahigugma sa iyang isig katao nakaila sa Ginoo, kay ang Ginoo gugma man. Lingian ay mong tupad. Lingian. Ingna nahigugma ka nako. Ingna siya. Nahigugma ka nako. Sige. Sige na, lingian ba? Ingna nahigugma ka nako. Nya may mga siya, sige, of course. Ingka nakaila kas Ginoo. Na. Kung ang asawa maglagot nas bana, nakailap na siya Ginoo. Nakaila pa, wa na, yawa na iyang nailhan. Kung ang bana nahigugmas iyang silingan, nakaila pa siya sa Ginoo. Nakaila, nahigugma gud. Sabaya mo Ang asawa kay nasilos man sa paghigugmas iyang bana sa silingan, nakaila pa siya Ginoo. Wa na. Na siya. Gugma gud. Kung ang ginikanan nahigugma siyang anak, nakaila sa Ginoo. Kaila. Kung ang anak nahigugma sa ginikanan, kaila siya Ginoo. Kung ang anak nahigugma sa adik kay niyang barkada, nakaila siya Ginoo. Siyempre kaila ang anak. Nya musugot mo imong anak nahigugma sa inyong adik kayo nga silingan. Dili. Muna mag-ana mo kadyutay ang atong grasya. Karon bitaw daghan kaayong naghangyo nako nga ang among sin pader, ang among atop wa na. 14 daghan na rong way atop, way bungbong, na uban guba yung balay. Ato mga kapilya, pipila ka mga kapilya, wa na yung mga atop. Yung tanaw sa koderitaon sa akong na tigom-tigom sa kolekta, mag-unsa maning jutay raman ni kayo. Munang kaingon ko, doon na gini wisdom ning atong slat-slat. Kanang slat ba? Di ba? Tag 1,000 raman ning atong Dobbs SBF karon nahalina na tag mga 5,401 slots. Di ba? Pakpakta.
Nya moingon day ka ighatag nimo sa imong 1,000 kay mo palit kag slot. Mag-unsa man ni nga itabang sa purting daghanang nanginahanglan. Kay atong narong gamitan para sa nanginahanglan. Mag-unsa man ni. Iagi lang sa kamot sa Ginoo. Hay man kamot sa Ginoo, naa sa simbahan. Wa pari ha? Wa pari. Naa sa simbahan. So ihatag dinhi sa atong parokya. Dito, opisina ihatag. Inapara ni sa slot. O kitang tanan nga nahigugma nga muhatag tungod kay nakakita ta sa panginahanglan karon sa atong mga silingan. Di lang dinhis parokya, hangtod pa dito laing mga lugar labi na gidapit sa Central Cebu ug sa South. Og kitang tanan nga nahigugma nga mao ang simbahan, mga sakop sa simbahan nahigugma dinhi og ngadtos abroad kamong mga online parishioners, og manghatag mong tanan anang tag-slot. Basta makugang kita, makaingon ta daghan man di ay, di ba? Pero ang imo rang usa mag-unsa man ni iagi sa simbahan. Muna ang simbahan simbolo gid ni siya sa kinabuhi ni Kristo. Ang simbahan mo'y mutubag unta sa panginahanglan sa mga tao. Kita dinhi nakapanghatag na ta ni atong niaging adlaw. Sa tong pitsahaw 28 hantod sa 29 nakapanghatag ta atong 2,200 ka pack rice sa mga 2,200 more than man gani gid ang atong natagaan, more than 2,200 ka mga pamilya. Nya diin man ta atong kwarta nga more than mga almost 700,000 atong gasto ato. Gikan sa mga nagsigi og hatag-hatag, ginagmay mga kolekta nato didto sa ikhak, edad ko, halad ko. Pila ra man sa nang imong gibutang sa imong edad, naman datoy bronze, silver, gold og diamond. Oy, mga tulo ra man tay kabukga diamond ato. Akong nahibawan, murag tulo ra. Amot niabot ba tong upat? Atong treasurer kay bawan na. Nya, the rest, oy, bronze ang uban gani. O magani kabot bronze kay na may 70 mo hatag ra 40. 70 edad 40 gihatag kay ikak. Bronze na to, stair kuan man times mag 1 peso. Ay, ang Ginoo na lay mag-igo. Sige, mainusan ka na kung 4 kuan diri pila may kuwang 30. Mainusan kag 30 ani imbis unta tumabot kag 100 imong edad na mamatay na ino kasunod tuig. David ay joke na. Di sa natinood. Anang kuan ba? Kay galisod man sad. Nawagtangan sa atop nang ana dili ka na sa imong ihatag wa mag-isay hapit pagkaon pero nihatag gid siya. Di para sa Ginoo okay na to. Nya natigom. Aso daghana tong nahatagan. Pag adto nako dito sa tabla, ang mga tao dito namakpak ko Father salamat gyud kaayo kay nakakaon gyud mi samtang nag-ayo mi sa among atop. Nag-ayo sila silang atop nga busluto na sad kaayo. Nya wa man sila makuhang pagkaon na amay gipanghatag nga pagkaon. Di na sila nalungag samtang nag-ayo sila ginay-hinay silang atop. Kanindot nga makaingon na amin nalungag pader samtang nag-ayo mis among atop. Kay di man mi kapangobra, di man mi kapamaligya, di mi kapanghimo anang tukog aron among ikapamaligya kay naningkamot mamig-ayos atop di wasan mi kanon. Oy niabot mang atong gamayng ayuda, naagid sila na hinay-hinay og kaon. 5 na ka kilo hinahinaya na nimog lugaw. Patong sardinas imo tong tunga-tungaon og kaon. Pahid-pahid las tudlo tubod naman ang laway nimo sardinas kamis una amo mo ginaluguan gani ang kanang lata wa mo kasuhay hasta gani kanang inukba ni papa ba kanang anao na pag-ukab ni papa sa kutsilyo kanang tabon nya mo pilit man inig uba ukab ana naman ay mamilit mag-ilog pagid mi nag-anas tudlo wa mo kasuhay otro sa mo mga pobre parihar kita giagian pero ngano man nga karon nakatabang man tagdaghan-daghan
tungod kay ang atong ginagmay nga mga pan, mga grasya, atong giagi sa simbahan. Mao na siya atong meaning anang slat, ginagmay apan gihatag sa simbahan. Mo na palit kog slat. Daghan pa kay tag slat ipamaligya. Abot pag unig 54,000 ka slat. Kutob lang ta karong Sabado, dawat ani kay mo man ni atong ending sa Christmas Day, Christmas season karong Sabado. Nya ato man ning Christmas gift sa simbahan ni Baby Jesus, Mama Mary og ni San Vicente Ferrer. Nya ato ning kuhaan og pilay atong madawat karong kutob karong Sabado, ato ning ipangtabang sa atong mga kaigsuonan nga grabe ang panginahanglan. Hangyo day ko ni Brad Luloy atong ipatawag ang mga San Jose karong gabi kung makalugar sa makalugar lang magsabot ta kay ako ning himuong project sa San Jose kay panday man ni si San Jose atong kupradia di San Jose moy atong analyson ang say panginahanglan dinhi sa atong mga kaigsuonan. Nangawagtang ang balay niya atong tanaw-tanawon kung kaya bas budget, pero manghatag lagi tanan kamo manghatag, ako hatag ug ang ubang katawhan manghatag, agit tay matigo man para sa pagtubag di tingali tanan, posible sad tanan nga panginahanglan. Bisag atop na lang kay bahala na lang ng bungbong kay pwede ra na bitayan diha og mga lukay pero inig-uwan og ang atop na gani mo buslot pastilan mahapugwat gyud ka no na siguro natong atop nya mingon sa sila nya pader kay ang tungtunganas atop nawa man sad ayay ngita na sa tanig kahoy sa asa man sad nimo ipakuan pader nga ang haligi wa naman sad na makatukod kita bagong balay depende lagi na San Jose atong kanon atong San Jose Copradia mo'y atong pa-analyson kay haron makita nato unsa gyud mga panginahanglan nya magtampuhay ta di ta managana gugma ang magtukmod nato nganong mo palitag slat nganong mo tampo ta nya dunay sikreto diha ingon dayon ang Ginoo pinaaging San Juan sa unang pagbasa, dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, siya ang unang nahigugma kanato. Tungod niini gipadala ang iyang anak. Unsa may pasabot ana? Nga kada nato higugma ang Dios atong gipalihok sud nato. Niya siya sud nato. Pero gapundo ra siya, gahuwat siya kanus nato siya palihokon. Gabi ang kanang inuba napasok dito sa duol anang atong may kuananan sa suka ato man mag-standby atong pimag dito. Ya pader, may tanig giirog na kay maglisod man migtan-aw sa palibot kay gibabag man is inyong driver nga buutan. Okay, sa kay driver buutan ani gibabag dinhi. Nakuto ang mangyawi ana dito, pulos man mo ka maong mo drive og multicab. Ana lang, iatras la gamay gud. Ingon di siya pastilan pa dewa ba ka drive ani ingon ani da. Nako basta mo andar na manual man sana. Sige, suwaya na mo pa der. Kuha din ko si Yahweh dire, ablihan na namo. Sige sila kanab, sige yung testing. Natay pa der, tigil mo andar pa der. Mura man gilak, naaba ka ni code ako. Saan na napagpaandar no? Ako ra ba sa dir ba suka mo drive? Gitawag ginamong driver. Jesus, ningon ang driver, yatakan raman guning clutch bride, nya i-on dayon. So naram de kasayong dadayana. Naana ang makina, naana ang gasolina, naana ang power, pero di mapaandar kay di ka maong mupaandar. Di ba? Kita ni ana tay Ginoo, matud pa ni San Juan, ni ana ang grasya nato, ni ana ang gahom sa Ginoo. Unsa may ipaandar ani ang atong desisyon nga mohatag sa atong isig katao. Kay ang nahigugma sa atong isig katao, labi na Dios mga nanginahanglan, nakaila og nahigugma sa Dios ug ang Dios mulihok diha kaniya. Mao na nahitabo sa multiplication of bread. Mao na nga nakatuaw ta sa atong salmo, Ginoo ang tanang nasod sa yuta magsimba kanimo. Unsa man ang magsimba kanimo? Muhalad kanimo. Para unsa man na? Para sa mga nanginahanglan. Munang pasalamat ta karon daghan sa atong mga kaigsuonan, siging hatag dinhi sa ilang donations palit og slot, mga
lain-lain nasod sa kalibutan. Murasag natuman ang salmo sa atong parokya, no? Magsimba kanimo ang tanang nasod. Gisanksyon ako ko sa Western Union. Kaya nga naman, hapit ko no tanang nasod, tanan nilang mga outlet sa tanang nasod, na ako no'y nagpadag kwarta nako, scammer na ko. Nako, arian nyo diris parokya, o giunsa na nako paggamit ng kwarta. Di man sa sila mo ari, kay o man sa sila ikaplite. To ilan na lang kong i-close. Nako, sige lang, mangita raman sa nag-agianan. Mo sa laing mga kwarta padala office nga muagi. Hangtod sad, madadara man di ay Western Union, idiretso sa bank account na may uban nga Western Union nga mualaw, nasa idili. Pero mualaw, idiretso na, testingi lagsod na to sa kong account. Di magyapon pwede pa der, kuan magyapon, mo reklamo, invalid man. Nako, hain lang, nagipada diha, pangita na laglaing agianan. Siya na amang ko'y parinti diha pa der, na diha gapuyo dool. Nako, kana, mo na kuhan, kaya niya na siya papunin niya jutay. Mapunan pa noon. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, hinugpong sa Dios nga matuhuon, kita naghalad sa atong gugma ngadto sa Dios para sa atong isigkatao. Musangpit kita nga masaligon sa pag-ingon, Ginoo sa gugma, dungga kami. Ginoo sa gugma, dungga kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga magbuhong siya kanato pinaagi ni Kristo, ang pan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Alang sa tanang kanasuran sa kalibutan, nga sama nga gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tao, busgon usab kita niya sa iyang gugma, aron maangkon nato ang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong paglaong, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa itong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay na, nga maangko na nila ang kinabuhing tunhay sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Langit nung Amahan, ubani kami sa among mga panginahanglan, dawata kining among gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.